Sa usa ka nasud diin ang espiritu sa Pasko magsugod samtang moabot na ang mga ber nga mga buwan. Ang musika sa usa ka tawo nahimong sinonimo sa maong okasyon. Si Jose Marie Chan. Ang iyang tingog, ang iyang mga kanta nahimong soundtrack sa kasinatian sa Pasko sa mga Pilipino. Apan sa likod sa musika, adunay usa ka istorya sa kadasig, karesilyente o gugma para sa iyang nasod. Natawo ni adtong Marso 11, 1945 sa dakbayan sa Iloilo si Jose Marie Chan. Gitudluan sa usa ka pamilya nga naghatag bili sa musika o kultura. Ang iyang amahan, usa ka incheck nga imigrante nga nakab-ot ang kalampusan sa industriya sa asukar. Samtang ang iyang inahan, usa ka Pilipinhon nga adunay lawom nga gugma sa arte. Sa gamay pa siya, gilibutan si Jose Marie sa musika. Kanunay nga naminaw sa mga plaka nga gipatukar sa iyang mga ginikanan sa balay. Sa iyang pagkabatan-on, nadiskubrihan ni Jose Marie Chan ang iyang kadasig sa pagsulat og kanta. Gisulat niya ang iyang unang kanta sa edad nga 13, nga naglangkob sa mga emosyon ug mga damgo sa iyang kabatan-unan. Nahimong dalangpanan niya ang musika, usa ka paagi sa pagpadayag sa mga hunahuna ug pagbati nga dili niya dali masulti. Gihagit siya sa mga bantugan nga mga awit sa iyang panahon, sama nila Frank Sinatra, Nat King Cole ug Tony Bennett. Apan nakakita siya og talagsaong tingog nga nagpakita sa iyang pagka-Pilipino. Samtang nag-eskwela sa Ateneo de Manila University, padayon nga gihasa ni Jose Marie Chan ang iyang talento. Nag-perform sa mga event sa eskwelahan ug sa ulahi misulod sa kalibutan sa profesional nga musika. Ang iyang unang dako nga higayon miabot dihang nadiskubrihan siya sa record label nga Dyna Records, nga nag-release sa iyang debut album nga Deep in My Heart niadtong 1969. Ang maong album nahimong usa ka hit nga nagpakita sa iyang malinawon nga tingog ug mapinasayloon nga mga lyrics. Ug kini ang nagsilbing sinugdanan sa usa ka dugay nga mabungahon nga karera sa musika. Sulod sa 1970 ug 1980, si Jose Marie Chan nagpadayon sa pagbagawas og mga album ug pagsulat og mga kanta nga nakaigo sa kasing-kasing sa mga tigpaminaw. Ang iyang musika nagpaluyo sa laing-laing mga genre gikan sa mga ballads, pop, hantod sa folk. Apan, kanunay nagpadayon sa usa ka init ug sinsero nga tono. Ang mga kanta sama sa Can We Just Stop and Talk a While, A Love to Last a Lifetime, o Beautiful Girl, nahimong permanente sa mga Pilipinhong panimalay, nga gisingit sa mga kasal, mga tigom, ug mga serenata. Apan, niadtong 1990 nga si Jose Marie Chan nahimong hingpit nga usa ka bantugan nga pangalan, dili lang sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Ang iyang album nga Christmas in Our Hearts gi-release niadtong tuiga. Ug ang titulo nga track dali nga nahimong usa sa labing pinalangga nga mga kanta sa Pasko sa kulturang Pilipino. Ang maong album usa ka buhat sa gugma nga nagpakita sa kalipay, kainit ug espirituhanong aspeto sa tradisyon sa Pasko sa mga Pilipino. Ang Christmas in Our Hearts nahimong usa ka walay panahon nga klasiko nga nadungog sa mga balay, mall ug bisan sa mga jeepney samtang magsugod ang Setyembre. Ang mensahe niini nga gugma, kalinaw ug pamilya miigo sa mga kasing-kasing sa mga Pilipino bisan asa ug para sa tanan. Dili kompleto ang panahon sa Pasko kung wala madungog ang malinawon nga tingog ni Jose Marie Chan. Sa daghang mga tuig, ang musika ni Jose Marie Chan nakalabang sa panahon ug mga henerasyon. Nakadawat siya og daghang mga pasidungog ug pagkilala. Apan tingali, ang iyang labing dakong kalampusan mao ang kalipay nga iyang gidala ngadto sa milyon-milyong mga taong nalipay pinaagi sa iyang mga kanta. Ingon nga, usa ka mang-aawit, usa ka kompositor, ug usa ka Pilipino. Iyang nasakop ang esensya sa unsay buot ipasabot sa pagsilibrar sa Pasko sa Pilipinas.